Buntag mga kapuso ug welcome to Bito. Kanang buntaga makaubang na sab nato si Elsa sa Pepito Manaloto. Walay lain pa kundi ang multi-awarded Filipina actress singer Miss Manalyn Reyes. Maayong buntag Miss Manalyn ug welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How is your morning so far? Hello, good morning, Attorney Res Ganda. Guwapa ka, Miss Mane. Salamat kaayo may buntag kaninyong tanan gananan auron sa At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag. Okay, akong morning kay human na akong buhat sa mga kinahanglan akong buhaton. Of course, inigmata, naka-pray na ko, naatiman ang mga bata, si Aljon, nanghaon nami, inikahuman ana, unya, nasad after ani, nasad ko yung batch of things to do, so, exercise na sa lahi, nasad ang buhaton, magkuri-kuri, mag-guitar, magduwa sa mga bata, things like that. Mura gusto po nung na mo pangutanon kung sa inyo hang breakfast kaganina, pero maya-maya na lang muna yan, Miss Mane. Eto muna kay sobra usa ka dekada na nga nagahatag og good vibes ang Pepito Manaloto. And I'm pretty sure makarelate pod ka kay Elsa as a mom, as a wife, and as a friend. Unsa ba sa tan-aw nimo ang mga similarities ninyo ni Elsa? Daghan, kay kanang ganahan na mo kaon si Elsa, unya pareha kay ni. No, but really, dili kaayo layo si Elsa ug si Manalyn. Unya as a friend, okay sad kaayo si Elsa, okay sad baya si Manalyn. Although si Elsa, usahay mo it ang iyahang sa ubang tao kay mga pasaway, especially with Pepito. Kay pirmi man siyang inaasar, di ba? Pirmi man siyang binuangan ni Pepito. But at the end of the day, murag pareho ra gid gihapon kay ana man sad ni Aljon magsiging pangatawa, and then at the end of the day ang imo ang mura og ingon nga ang goal man gud, ang idea man is kinahanglan may bawaan sa usag-usa nga giprotektahan nila ang family ug ang members of the family. We are also wondering, Miss Mane, kung aduna ba kay mga natun-an kay Elsa na imo pong gi-apply as Manalyn naman in real life. Kanang kuan lang, kinahanglan happy lang, di ba? Kay usahay man gud na ay mga sitwasyon nga dili nimo makontrol, di ba? Out of your control gyud. Karon pa jud Miss Manalyn, aduna na pud may angay atangan si Pepito Manaloto ang unang kwento. Unsa man na siya all about? Kani excited kaayo, hasta kami excited mi nga makahibaw ba nga kung unsaon paghimo og saon pagbuhat sa kabataan nga Pepito og Elsa ang kinahanglan nilang buhaton nga murag makamisad sila. Of course, we will also show you kung unsa kalipay ang kinabuhi sa una, and naa say mga panahon nga kinahanglang naa kay buhaton sa imong kinabuhi para masenso ana. You will also see kung unsa gyud kabuutan sa Pepito bisag sa una pa, which is why blessed kaayo siya hangtod nga nakadaog gyud og loto. Oo. Pero bago ka namin pakawalan, karong buntaga kay Suki naman kami sa Mane sa At Home with GMA Regional TV. Baka pwede naman kaming humirit ng a few lines of your song ngayong umaga. Okay, so what song man ha this time? Siguro Mr. Disco kay early pa man, no? Iyo. Wait ka na mga happy na sad. Okay, so di mo lang alam ang aking nadarama, iniisip at minamahal kita. Noong araw pa ay inibig na kita, Mr. Disco. Shabarap, Mr. Disco, Mr. Disco Man. Pwede ka bang makapiling sa aking pagsasayaw? Shabarap, Mr. Disco. Aba, thank you very much, Miss Mane. Murag kulang na lang ato kay sabayan natin ang sayawan next time. Sayaw, production number. Production number indeed. Daghan kaayong salamat. Una sa tanan, daghan kaayong salamat nga gikuyugan mi ninyo from the start hangtod karon na amo, and it's about time nga makita ninyo og may baw-an nimo how gyud
when nag-start ang love story nila Elsa ug ni Pepito, ug unsa sila sa una, 80s, remember ang inyong mga kuya, ate, lolo, lola, mama, papa, kamong tanan hasta ang teenagers pasok sa kwento kay mao gud ni atong gitawag nga ang unang kilig ng ating forever, hindi ba? So, ayaw mo kalimot, tan-awan ninyo ang Pepito Manaloto unang kwento, una gud, di ba? Una, so super kilig. Daghang kaayong salamat, Miss Mane, once again for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you. May buntag. And that was Miss Manilyn Reyes, mga kapuso. Tutok lang kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.